Hey guys, so muna na mo ang day 12 o muna po niya ako ang last video sa Philippine Loop kay wala na kay ko naka video guys kay mo to kay ako may nag-drive sa motor ni engineer tapos busy na po jud guys kanang say malubat say dili po jud ko maka video kayo ba so gisayangan ko pero so makita man mo ani mga boss especially sa Davao Aguila Riders. Daghang kayong salamat sa inyo boss sa kanang pagkakataon ug salamat sa inyong salig. So unta puhon-puhon maka kabalik pa mi dire, maka testing pa mi aning Philippine Loop. Sige short days lang. Lingaw kay mi mga boss ug daghang kayong salamat sa inyo. So guys, mo na ni ako ang day 14, day 13, day 14 ug day 15 kay ang amo ang Philippine Loop is day 15 days man. So hantod day 12 lang jud ko naka-video o kanilang jud nga video ta kutob ani. So daghang salamat sa inyong paglantaw ug daghang kayong salamat mga boss. So, day 15 guys. So, nanata karon diri sa balay. O happy kayo ko kay nakauli mi nga safe. Kapoy kaayo siya pero salamat ko safe mi tanan. O na may nahitabo pero dili man kay siya major nga problema jud. Nakaya lang og salamat mi sa Ginoo. Thank you Lord sa imong gihatag sa muag baskog o protection. So, pasalamat ko sa Ginoo nga nakauli mi nga safe ug nakita na ako pamilya especially ni akong anak so kaning nag video guys ako aning anak guys happy kay ko nga nag-uban na pud mi ug happy pud kaayo jud ko nga naka-experience ko og Philippine Loop nga ako ala nang pangandoy sa una guys nga unta makatesting or makasabay lang man. So karon natupad jud daghang salamat mga boss Davao Aguila Riders, Boss Jake, Uraja Jake, daghang kayong salamat boss sa experience. O mora to guys, kanina time grabe na mong banding sa akong anak ani kay gimingaw kay ko siya ha. So gila to pud na ako akong asawa kay kanina time wala pa man siya nakauli kay duty pa man. So daghang salamat guys, daghang salamat sa inyong paglantaw, naabot mo dire. Naabot na mo dire daghang salamat kayo. So bye guys. Salamat.